Yun. Naglipog jud ko si sudano na karong gabi na ba. Kay napulan ang tagil kinaon na nag-isda. Mas maayo pa punon sa siguro nato ni atong bulad-bulinaw nga gibulad dato kaniha kay Peter man daghan nagbulinaw ganiano. Barato pa jud ang presyo mo nang gibulad sa ako na diha. Tan-awa ra gud natong bularan diyo. Asa kita bularan ng patong pa. Nga taas pa sa imo ha. Pero abi ni mo no, sa tinuod lang ako yun nang gituyo og pataas ya kay kung dili mo na ipataas ya hot doon na si Ering og ilaga. Muna ako lang gituyo og taas ya di nila maabot para iwas labad sa ulo ba. Dili mo na mo inganaon na ambakan mo sa mga Ering og ilaga diha. O tan-awa kung ginahimo diha. Asa kita bulinaw ipakaon sa mga pato. Ingana Wow. ka kabuutan diri. Pag human ako bulad diha ako punas lang bahinan. Kaysa ihatag na to sa tao pagkahuman di ba kun ra pud ta may pagwa may pagmananap na nato pakaunon para pag abot sa panahon mapuslan pa nato kay ang tao dautan pa ka basta di ka makatag sa isa ka higayon. Very good. Asa ra kitag isda ipakaon sa pato. Diri ra kita sa Jinsan ana sa inyo hadra page no. Diri tan-awa raw. Ingana ni kabungga sa mga isda na mo diri. Inapang sablig ra naman sa mga pato. Wow. Pagkahuman nanakop na ko pato kay wala pa ko sudanon ron. Bahala kang pisoa ka kay ihawon ta jud ka. Be, ihatag ng kutsilyo kay ako na ning potlag ulo ni. No! Di bitaw oy. Ako lang bitaw nabutang ang ilhanan. Kay naging adlaw man god ang akong pato diri ni gawas didto pulo ka buok. Pagbalik walo na lang. Aw, di na ta matingala sa silingan. Kay ato ama po ng trabaho dati. Pagkahuman, kuhaan din na sa ikog diya, pang ibto na to ng mga ikog diya sa tumoy. Kay para dali ra siya modlagko. Kay kung dili mo kuno nakuhaan na, mukubol na siya. Mao nang sikreto sa mga pato diya, kuhaan na siya balhibo sa ikog. Ha, sanay mga pato diya nga wala na kay balo ha. Ingana na siya para dali ra mo tambok og modlagko. Very good. Tan-awa ra gud akong swimming pool dira oh. Wa pay sulod. Bitaw oy, ako ra bitaw nalimpihon kay sunod adlaw ako nang butang ang baboy diha para naputay paaboton sa tong kinabuhi no. Kaysa sige tag paabot ang bali ng kanus ang mahurot na diha sige tag pamalit ang mga way pulos sa tong kinabuhi. Sure. Tan-awa ra gud ang sulod sa tong rip dira oh. Di po na basta-basta atong mga sulod dira no. Kay mga special na dira oh, na tulay, na budburon, na kuwit buto. Pangalan na sa isda ha, dili na bad. O napamipakol diha. O tanaw na bato na. Tungod sa kadugayon na diha. Tanaw po na sa ilalom diha kung unsa pa yung mga sulod diha. O di pa na basta-basta. Na bayabas. Aw, bayabas. Repolyo madena. O napoy bulad nga bulinaw. Iti naghanap bulad bulinaw diha. Muna kung gusto mo maadto dere, pagdala mo bahalina kay kambyuan na tog bulad bulinaw. Unsa day mo? Mao na puro isda ang sulod sa kong rip diha. Maig sa karnihan ta nagtrabaho kay puro karni atong magsulod diha. Naunsa day mo. Bitaw oy, wala bitaw tay kapait og nga karni no kay munti kwarta kay atong income igo ra sa tong mga sakop. Unya mao lang sa to, magluto sa ako, isda lang gyapon tay mo sudan ani.